Hello, good morning mga higala. Way batasan akong usa ka cellphone oy. Napahak na gud ni akong ikaon. Ipatyan ko sa akong usa ka cellphone kay na memory full na di ay. Nya padayon ako sa akong kaon diri ha. Maon di tagkuan kamuti mga higala o. Dadagko kay mong kamuti na rao. Ko lang gipikas pagluto kay di ni gud siya madali og luto gud. Naray kamuti dagko pestan na ambot dinigikan Mindanao gid guro ni kay murag walay inani diri sa Cebu nga inani kadagko kay kasagaran diri mga gulay manggod di kay sila mo og kamuti narao muda medyo na lang siya daot murag sa kuan ni baka na ganing sa travel gani mga labay-labay na lang siya si mga untag kamuti nga napahak na ni kay nagsugod na ko video dito sa isa na ko ka cellphone niya memory full na di ay gipatay na mga unta iswa na ko kape narao kape ko lami kay siya iswa kape mga higala ang kamuti pa ko ligo nakapagmata ako na yung agben ko kamuti ako na lang nilipanitan kay may isa nga magpapanit panitan na lang ako para din ako niya suguon mantag kamuti ha wala po kung tuas bukid kaya na ako'y dagko kay kamuti dagko kayo murag ang isa kabuok no buot makahurot ba kang isa murag di makahurot ta siguro nakahurot sa kagutom grabe init taron mga higala no grabe ka init. Buntang pagani. Arang-arang na hapon kay 32 ato isang adlaw yun 34. Grabe init ang mga dauban. Joe na yan eh. Dapat John tinuwan naman yun. Mga tanin nyo ha, kamuti. Kamuti yung dagko kayo. Nyag makaulit ko sa bukid ka. Mananong po kamuti. Kalugar wa po katan. Kung kamu di edihang nasa ko anong sa amo na sa USA
Hindi naman good mo makagarden di ay katong nagpuyo sa Middle State. Gawas aning nasa kuan kay nga syudad. Ako sister-in-law, shout out di ay ni Susan Melikian sa iyang hubby nga si Belle Melikin. Shout out. Ako sister-in-law si Susan is pag quarantine nag-garden siya. Kana kay siya tanong karon mga talong, okra, then sibuyas, kamatis, sibuyas dahon, sibuyas bombay, ahos. Ano yung tanong? Hindi. May pa siya dito kaya nakatanong pa ako dito. Hindi taon katanong. Yung sana may balita sa ato aning dapitron Parang niya punta. Kami diri Gestikyo. Sa Mandawi, Isikyo. Buka. Cebu City. Talisay. Modified. Nya pa mangyudaghan sa kagod. Pero as in dili na ginoon pa atong pagkuan jud nga daghan kastanan. Karon na anam na ba? Naanam na sila kay bawaan. Tamuhan na lang gitaw ni ka. Yung uko. Hadlok ta mo lakaw-lakaw. Wala nang minutes. Hadlok kita mo lakaw mahigala kay. Hindi man makagli ka kahibaw ang imong tapad mauna dito. Ano nga, dili na lang yung taon may palit may kamuti diha sa skina. Yang pwedang ko kay kamuti. No. Karne, naarapod, nampoy gagawa ni nagkarne. O dili deliver na lang dili. Pa-deliver tag buwad. May pila po kilo sa buwad, no? Mahal pa taos baboy. Kilos buwad. 380. Ala, ano po? Nagani ako rin makaubuwad. Ang isa di makaubuwad di. Di ko kasubuwad. Mahal kayo. Wala, nakahulot na dyan ko sa kabukamote. Pero tinan akong busuga. Andyan madapon ano. Nga, sige. Sige, mahigala ha. Salamat kay sa inyong paglantaw. Isipa lang ha. To atas bukid kinangaog kamuti. Sige, salamat. Bye.